Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning. Naimbag nga bigat kada kayo amin. Karon mao ang ikaduhang Domingo sa bulan sa Marso ug maupod kini ang Domingo nga atong ginasaulog ang adlaw sa mga UCM Biggest Coin Sunday. Muna nga kung atong makita ang mga kalalakinan sa atong iglesia maoy nangulo karong adlaw sa atong pagsimba ug bisan pa ang atong magwawali karon usa ka member sa UCM. Gamay lang background kaning celebration of the biggest coin. Kani siya nagsugod actually last 1965 sa UCCP McGill Memorial Church in Laguna City, Quezon Province. Nga kani siya nga celebration of the biggest coin Sunday, actually kini usa ka selebrasyon sa pagpasalamat sa tanang mga panalangin nga na-receive nato gikan sa Ginoo. It is a celebration where we offer our gifts to God with a prayer of thanksgiving for the years He has given to us. Kaning celebration sa FBC or Fellowship of the Biggest Coin, everybody is encouraged to offer 2 pesos in every year of their age. So pananglitan, si Doc Neil, 50 na siya, pananglitan lang, Doc. So times 2 in a year, maghatag good siya og kanang 100 pesos a year. Mo na ang history aning UCM. O kani pong UCM Biggest Coin, this is not actually a competition to FLC. Kay ingon man ta sa pagministeryo, pag-alagad sa Ginoo, wala may kompetisyon. Kay kung ang CWA na ay Fellowship of the Least Coin, kani pong mga kalalakihan na apoy biggest coin. So kita tanan ang purpose gyud nga mag-alagad ta ug makatabang ta sa ministeryo o programa sa iglesia. Kaning mga UCM nga nagsugod atong 1965 sa UCCP McGill, naa sila'y kay maumanggod ni ang ilang katuyuan no, to help the church in the implementation of the church programs and ministries through the UCM. And in fact, ang UCM naanay upat ka mga ministerial students nga gipadala dito sa Ecumenical Theological Seminary sa Baguio City. O dito sa usa sa Divinity School dito sa Silliman University, Dumaguete City. Muna nga kada tuig ginatagaan gyud nato higayon kaning atong mga UCM to celebrate this one very important celebration in the life and ministry of our church. Muna nga atong i-welcome ang atong magwawali karong adlaw in celebration of this Biggest Coin Sunday, Dr. Neil Lloyd Puracan. Salamat, Doc. Og bisan pa ang atong worship leader, Mr. Florencio Mediano. Atong tanawon ang atong chambers, naatay pipila ka mga importante nga mga events coming sa atong mga celebration or events sa atong iglesia. Ugma, magasugod ang ikatulo nga session, I think 3rd or 4th session sa Newman Bible Academy Seminar, and this time on hermeneutics. So that will be 14 to 18. Pagka 19, at Saturday, up to 19 to 21, ang atong mission team o uban pang mga organization sumuadto sa Surigao City aron magakandak
o Go For Training. Mission and Evangelism and Go For Training. So, atong i-appeal sa atong mga pag-ampo ang malampuson nga mga programs and mission work sa Ginoo pinaagi sa atong iglesia. Magasugod na usab ang ikaduha nga batch aning communicant class. So katong mga naay anak, mga apo nga wala pa miagi ning communicant, so naatay online dito sa atong Facebook account, or you just call our church office kung gusto mo magpalista sa inyong mga anak or sa inyong mga apo. And that will start on March 26, that Saturday, o pagka Sunday na apod gihapon. Naat sa atong chime bells ang schedules actually sa atong communicant class. Dalaygon ang Ginoo sa usa ka malampuson nga Bible distribution gahapon Friday and Saturday dito sa gamay nga simbahan sa Malita sa Little Baguio. So naay more than almost 30 families, so we're able to receive actually 35 individuals who receive Bibles, Old and New Testament, nga Cebuano, o ubay-ubay po ng mga bata nga nakadawat og pahalipay. So salamat kaayo sa mga kaigsuunan, mga miyembro ani nga iglesia nga andam kanunay nga musuporta sa atong mga buluhaton. Dalaygon ang Ginoo. Pahibalo usab nga ang LOPM na ay fellowship lunch human sa 10 o'clock service. And sa Mayo 1, that's Labor Day, atong tagaan o higayon ang tanang mga magbubuhat ini nga iglesia. Moingon ta nga magbubuhat kaning mga volunteers nato, mga organizations na naga-involve aning mga programs and ministries sa atong simbahan nga maoy mangulo sa atong pagsimba. O nagtuo kita nga kani mao na ang ilang expression of their love to our Lord Jesus Christ. Sa uban pang mga pahibalo og mga events or upcoming events, please grab a copy of our chime bells for you to be updated. Karon atong i-greet ang tanan nga mga nagsaulog sa ilahang mga birthday this week or this day. Naabatay mga kaigsuuna na karon diri nga nagsaulog sa ilang birthday o mga wedding anniversaries. So, kung wala man, anyway, let's just greet you with our greeting song. Once again has come your birthday. Once again the time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Happy time, your birthday. Happy time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Bisan pa ang mga nagsaulog sa ilang mga wedding anniversary. Karon atong andamon ang atong mga kaugalingon na by report ang okay. Atong paminawon ang mubo nga report sa UCM President. Ayong buntag kanatong tanan. Nasulti naman ni Pastor Grace ang background sa UCM Bigis Point, pero ako lang painumdom nga ang UCM usa ni ka national organization o adunay duha lang ka dagko nga selebrasyon sa ecclesiastical year sa UCCP. O ang UCM Sunday, ang uban ang kasagaran man gud maglibog. Ang UCM Sunday may tabo na siya sa bulan sa Oktubre. Ang UCM Bigis Coin i-celebrate sa bulan sa Marso. Mao ni karong adlaw, karon nga Domingo mao ang UCM Bigis Coin. O ang dili na pod bag-o sa UCM labi na sa atong diri sa lokal sa
atong simbahan nga ang UCM kalalakinan nakipaglambigit gayud kini sa mga programa o aktibidades sa atong simbahan labi na sa pagsangyaw sa maayong balita, kaning medical mission o pagtabang sa ubang gagmayng simbahan nga nakinahanglag mga repair sa ilang building o pagtabang sa pastor nga na-assign sa simbahan. Isa lang ka-update karon tuiga sa niagi matag pandemya nya niluag naman karon nga tuig. Ang UCM adunay mga paglambigit labi na niadtong Biyernes og Sabado. Ang UCM pipila ka UCM of course pangunahan sa atong pastor si Pastor Grace Bangisan o ang didto pod nga pastor si Pastor Reverend Parasi o si Reverend Haniel Taganas mao'y visiting pastor dito sa Malita, Little Baguio, Davao Occidental. Niadto ang pipila kay UCM, si Brad Flor, ako, si Brad John, uban sa ilang kapikas. Nagtabang mag-distribute og Bible. Unya dunay mga bugas panghatag sa atong mga membro o ano na po'y pag-sharing dito sa pulong sa Ginoo. Then ako nahimo usab nga sharer, reflection, ako'y naghatag. Salamat kayo nga adunay pagtabang ninyo. Unya kaning Domingo ha, gi-remind lang nato nga kining atong offering nga matigom ato ra po ning gamiton nianang mga buluhaton sa pagtabang sa pagpalambo sa atong iglesia o ang atong espirituhanon nga kahimtang mao to ang dunay suggestion naman to nga kung 2 pesos inyo lang kung pila inyong edad i-multiply og 2 pesos kung pwede mo inyong ihatag pero kung dili mo gusto mo mohatag pag dako mas maayo. Ana siya. Depende lang. Wa man ipugsanay, depende kay ang namay giingon sa kasulatan nga God loves the cheerful giver. Di na ko taason ang akong pag-report. Magbili na lang jud ko og bersikulo. Aging panapos in English man ni siya, pero mao na maguning atong murag adi sa mura ato na gining kung pwede ang kinatibuk-an mo sanong niini. Makita sa Isaiah chapter 6 verse 8 nag-ingon nga then I heard the voice of the Lord saying, who shall I send and who will go for us? And I said, here I am, send me. O sa Matthew Kapitulo 28, 19, nag-ingon, go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. I hope and pray that you will support UCM and be part in proclaiming the good news. Thank you. Alang sa atong tawag sa pagsimba, gihayon ako ang tanan sa pagtindog. Na kita niining higayuna uban sa kalipay sa pagsimba sa Dios. Wala kita mianhi aron tarungon ang atong mga kaugalingon. Kay ikaw o Dios, ayaw kami hukmi pinagi sa among pagkamatarong. Apan gidawat mo kami ingon nga kami tungod sa imong dakong gugma. Kami mianhi uban ang kalipay sa pagsimba kanimo. Kami mianhi uban ang mapasalamaton nga mga kasing-kasing sa pagsimba sa Dios. Itang tanan Mianhi mianhi uban ang kalipay o pagpasalamat sa atong kasing-kasing. Kayang Dios naghatag kanato sa iyang anak nga si Jesucristo ug sa gihapon siya misulti kanato pinaagi sa iyang pulong. Atong awiton alang sa awit sa pagdaig gugma sa Dios.
giampo kita. Among dalaygon og higugmaon nga amahan, dako kayo ang among pagpasalamat karon nga kabuntagon, diin imong gitapok na sab ang imong mga kaanakan. Ipay kayo kami karon amahan, tungod kay nagsugod na og balik ang among panimbahon nga kami magkadaghan. Salamat nining tanan amahan, labi na pod sa imong paguban kanamo sa mga miaging mga adlaw, labi na sa among mga gimbuhaton alang sa imong kahimayan. Among giambo sa kanunay amahan nga ang imo gayong mga kaanakan magkahiyusa alang sa pag-alagad diha sa kanimo. Amahan, panalingin kining among panimbahon karon nga unta ang balaang espiritu magayoy mo dangat sa among tagsa kamong kasing-kasing. Amahan, kining tanan among ginaampo kayod nga kining COVID mawala na gyud sa hingpit. Aron ang imong mga kanakan magkayusa gyud kay mao lamang gini pagi nga kami magkadugtungay ug magpasulabi ang gugma gyud sa among tagsa kasing alang sa pag-alagad kanimo. Amahan, dili kami malimot sa mga pag-ampo nga imong kitudlo kanamo nga nagaingon. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagadayigon ng imong ngalan, umari ka din sa yuta mingon sa langit. Ang among kanamon sa matag adlaw, among hatag diha kanimo. O pasuluon mo kami sa among mga sala, mingon sa nagpasaylo kami sa nagpasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan kay imong gingharian og gahom karon ug hantod sa kangturan. Amen. Ang lingkod ang katawhan. Tinuod gayod nga ang gugma sa Dios bug-os og lunsay og lig-on og di masukod. Ingana kadako ang gugma sa Dios. Nga bisan kita makasasala tungod sa atong tawhanong mga kinaiya, apan siya nag-ingon nga kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niyang iyang saad o buhaton ang matarong og mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Sayog to niini atong isugid sa Ginoo ang tanan natong nahimo nga dili angayan sa atubangan sa buhing Dios. Samtang atong awiton ang awit sa pagsugid.
Tungod og alang sa dako nga gugma sa Dios, kita gipasaylo niya human nga kita naginulsol og nangayo og kapasayloan. Salamat sa Dios nga kita malipayon tungod kay giluwas kita sa atong Ginoong Hesus. Amen. Ingon nga mga katawhan nga pinasaylo sa Dios, magahiusa kita karon sa pagduol diha kaniya alang sa pagampo. Labing maluluyon ug mahigugmaong Amahan, nagaduol kami kanimo karong adlaw uban sa mga kasing-kasing nga puno sa pagpasalamat tungod sa imong mapadayonon nga grasya sa matag usa ka namo. Salamat nga ikaw among matinud-anon nga higala, among mahigugmaong Dios, among gamhanang magtatambal, ug maamumahon nga Amahan. Busa miduol kami kanimo karon sa pagpasalamat ug pagdaig diha sa pagbayaw sa imong mahal nga ngalan, ang imong kahalangdon kay walay sama kanimo sa gahom, sa grasya, sa gugma, sa pagkamatinud-anon, sa kaayo. Ginoo, dawata ang among pagsimba ingon nga usa ka makapahimuot ug mahumot nga halad diha sa imong trono. Nagapaminaw ug nagatubag nga Dios, nagaduol kami sa imong atubangan uban ang pagtuo alang sa among mga pagampo ug mga pangamuyo. Panalangini ang tibuok kalibutan sa imong kalinaw ug kaayo. Kami nagampo alang sa imong balaang paglihok sa nagpadayon nga gubat sa Ukraine ug Russia. Katagi og kaalam, panabot og direksyon ang duha ka mga leader niining duha ka nasod ug usab sa ilang mga leader sa militar nga naghimo og mga desisyon kalabot sa gubat. Salamat sa pagpadala sa mga anghel sa pagpanalipod kanila ug sa tanang lumulupyo ug pag-uban kanila aron malikay sila sa tanang matang sa kadaot. Awhaga ug lig-una ang ilang mga espiritu kalag ug lawas. Dada sila ngadto sa kamatuoran o kahibalo sa imong kabubuton alang sa ilang kinabuhi. Panalangini ang mga lumulupyo ni anang maong mga nasod. Ipasinati ngadto kanila ang imong gugma, kaluwasan. Panalangini ang among nasod ug ang mga komunidad diin kami nagpuyo uban sa imong kalinaw, justisya, grasya, gugma ug hingpit nga kaayuhan gikan niining pandemya. Panalangini ang matag-usa sa imong proteksyon ug hatagi sila og gahom sa pagpanginabuhi uban ang gugma ug kalipay uban ang kadasig nga bisan unsa ang ilang buhaton gibuhat nila kini alang sa imong kahimayaan ug kadungganan. Ginoong Dios, kinahanglan kaayo namo ang imong kaalam. Kami nagampo alang sa mga pangulo nga nahigugma sa mga butang nga imong gihigugma ug kinsa mas nagpakabana sa uban kaysa ilang kaugalingon. Hatagi kami og mga lider nga adunay masinabuton nga kasing-kasing, lig-on nga pagtuo diha kanimo ug maalamon nga mga huna-huna nga modelo sa imong kinaiya. Tudloi silang tanan sa pagbuhat, dili lang kun unsay maayo, kundi kun unsay labing maayo. Giyahi sila sa dalan nga angay padulungan sa among nasod. Hatagi sila og kaputli sa ilang mga tuyo ug pagkadiyos nun sa ilang mga pagtuo. Dasiga ang ilang mga espiritu ug mga lawas sa pisikal ug spiritual nga pagsangkap. Tabangi silang mahimong matinud-anon sa ilang mga kaakuhan, abtik sa pagbuhat sa pagkamatarong. Panalangini ang tanang simbahan sa tanang dapit, ang mga obispo, mga pastor, mga laiko, mga leader ug tanang mga nagaalagad sa simbahan ug mga miyembro sa simbahan. Panalangini sa imong kaalam ug gahom nga nagbag-o sa among panglantaw sa kinabuhi ug pag-alagad. Nagahatag og kausaban diha sa among kaugalingon, mga kinaiya ug mga pamatasan nga mahimong haom diha sa imong kabubuton alang kanamo. Panalangini Ginoo ang imong mga katawhan nga malipayon mag-aalagad kanimo Ginoo sa tanang panahon. Panalangini usab ang among mga panimalay, uban ang lig-on nga pagtuo niining mga pagsulay
sa among kinabuhi aron makalahutay kami ug magpadayon sa pagtutok ngadto kang Hesus sa tanang panahon ug mao ang maghihingpit sa among pagtuo. Iusaha ang among mga pamilya sa usa ka suod nga relasyon diha kanimo nga adunay mas lawom nga pagbati sa katuyuan ug direksyon padulong sa espirituhanong pagtubo. Kami nagampo alang sa imong makahupay nga grasya ni adtong nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Imong kalinaw alang ni adtong anaa sa kasamok sa relasyon ug pamuyo. Imong kusog ug kaayuhan alang sa mga anaa sa balatian. Hingpita ang kaayuhan ni adtong ni undergo og operasyon niini nga semana. Imong kapasayloan usab o Dios ni adtong naluya tungod sa sala. Pagpasiguli alang sa mga relasyon nga dadaot, ang imong talagsaong probisyon sa mga nanginahanglan, kalamdagan o paglaom ni adtong nakabsan sa paglaom, naglibog, naguol ug na-stress, inspirasyon ug kaisog ni adtong matinud-anon sa imong ministeryo ug misyon. Tabuni kaming tanan sa imong bililhong dugo, gikan sa tanang kadaot ug mga peligro, sa among sulod ug paggawas sa among mga panimalay, sa among mga trabahoan ug bisan asa kami moadto. Among gidala sa pagampo ang mga kalalakinaan niini nga kongregasyon. Salamat sa pagpanalangin kanila sa pagtuo nga makabuntog sa tanang mga hagit ug mga pagsulay nga ilang nasagubang uban sa imong kusog ug grasya. Ipasinati ngadto kanila ang kanindot sa kinabuhi nga anaa kang Kristo ug ang kanindot sa kinabuhi nga magakahamtong sila gracefully ug padayon nga magatubo sa hingpit nga pagsalig diha kanimo Ginoo. Tabangi sila sa paglahutay uman sa pailob sa mga kasakit ug pagsulay sa kinabuhi ug lawas. Himoa sila nga kanunay nga lig-on ug malipayon sa matag kahimtang sa kinabuhi. Nagampo kami alang sa kusog ug kaayuhan sa tanan nga adunay balatian. Tuguti sila sa pagsagubang sa mga hagit sa trabaho ug kinabuhi, sa pamilya, sa ilang pagtuo ug pag-alagad kanimo. Samtang sila nangulo sa ilang mga pamilya sa makanunayon nga pagtuo ug pag-alagad diha kanimo o Dios. Among mga pag-ampo usab alang sa mga nagsaulog sa ilang mga adlaw nga natawhan ug anibersaryo sa kasal. Nagpasalamat kami kanimo sa imong pagkamatinud-anon ug pagkamaayo sa pagpanalangin kanila sa maayong panglawas, taas nga kinabuhi ug mas lawom nga pagbati sa pagsalig ug pagkamatinud-anon ngadto sa usag-usa sa ilang mga relasyon ug unta sila usab mutubo nga magmatinud-anon kanunay diha kanimo. Itugyan namo ang among mga kinabuhi kanimo niini nga pagsimba o Dios. Dihugi kami sa imong kaalam ug pagsabot ug isilsil sa among mga kasing-kasing nga kanunay ikaw mapasidunggan ug mahimaya pinaagi sa among mga kinabuhi nga mutuman kanimo ug mag-aplikar sa imong mga pulong sa among mga tag-adlaw nga kinabuhi. Panalangini ang among magwawali sa dubli nga bahin sa imong pagdihog o Dios. Gamita siya alang sa imong himaya ug dungog. Sa bililhon ug gamhanang ngalan ni Jesus among giampo kining tanan. Amen. Salikang Jesus, tanang adlaw. Salikang Jesus, tanang gabi. Tanan itugyan mo kaniya sa maluluwas malipayon. Itong gihangyo ang katawhan sa pagtindog. Ang basihan sa atong mensahe karon ana makita sa Titus 2:1 ug 2. Nagaingon, apan ikaw kinahanglan magtudlo sa hustong pagtulunan. Tudloi ang mga lalaking hamtong nga magkalma,
magmaugdang, magmaligdong sa ilang pagtuo ug paghigugma ug magmalahotayon. Ang Ginoo magapanalangin sa mensahe atong gibasa karon. Ang Diyos ang nagbaygon, anak ug si Espiritu Santo. Sukan pa sa sinugdanan, karon ug sa kalulay, hinaut pa
Mayong buntag. Salamat sa UCM Choir sa mensahe karon. Puno ang akong kasing-kasing sa kalipay ug pasalamat sa Ginoo nga human sa duha ka tuig nga purely online worship na nakita karon dinhi sa simbahan. Hybrid kita na dire ana usab ang atong mga kaigsuonan sa tagsa-tagsa nga panimalay. Mao nang sa mga batanon mayngon sila nga shout out sa mga naadya sa lahi-lahing mga lugar nagsimba. Uban kanato. Sa nga kung atong paghunahunahon murag some sort of a miracle tungod kay nahitabo ra gyud, no? Ug kini mga butang nga panghitabo karon angay natong sa ulugon uban sa himaya sa Dios. Kaniadtong Domingo si Pastor Wenzel nagisgot kanato nga ang Dios ra gayud ang atong dalangpanan sa panahon sa kalisod ug kasamok. Pandemya, giyera, nagamahal nga gasolina, ang kainit sa eleksyon karon, napakahay musunod. Si Forrest Gump nag-ingon nga, life is like a box of chocolates. You'll never know what you're gonna get. Dili na to matag-an ang atong kinabuhi. Kinsa ba tayo nagtuo nga sa atong lifetime maka-experience ta og pandemic? Kung ang kinabuhi dili na to matag-an, duha lang ang sigurado, ang pagkatigulang o kamatayon. Bisan paon sa atong pagabuhaton, dili na to mapugngan og malikayan ning duha. Mo bitaw nga ang uban dili mag-celebrate og birthday kay ma-remind daw sa ilang mga edad. Og ang kamatayon anytime sama sa usa ka kawatan. Busa bisan pa adunay mga paagi aron malangan kining pagkatigulang o kamatayon, mas maayo pa na dawato na lang nato kini og pangandaman kaysa atong i-deny o pakigibisugan. Adunay mga tawo nga mahadlok matigulang. Alang sa kadaghanan, pag-imagine pa lang na matigulang, gawas na ang puti na buhok, mag-wrinkle na itong skin, gawas na ang mga simptomas, no? Mga arthritis, balaka na. And worst, ang uban magka-depression. Sa karon nga panahon nga digital age, kung tanan paspas, easily accessible, ang atong kalibutang mahimong labaw na walay pailob, mabatukon ug mahukmanon. Daghan ang madanis sa gahom, pagtagbaw sa kaugalingon ug kalingawan. Ang tanan daw under pressure nga magpanindot sa atong mga lawas ug dagway, no? Aron muratag batanon, guwapa o maskulado. Murag mas importante kanato ang porma kaysa karakter sa tao. Ang cosmetic industry sa kadakong negosyo karon, ang ilang style, limbungan kita sa pagtuo nga ang pagkatigulang mawibutang nga angay kahadlukan o dili maayo. Karong buntag, tuguti ako ninyo nga ipaambit ang sikreto sa paghamto nga matahom diha kang Kristo. Di ta maghisgot og medical secrets o wala ko i-endorso na food supplement karong adlaw. Atong paghisgutan ang tambag ni Pablo kanato with emphasis sa mga kalalakihan UCM tungod kay atong gisaulog ang UCM Biggest Coin Sunday. Ang Biblia nagpresentar kanato nga ang pagtigulang usa ka natural na bahin sa atong kinabuhi. Sa atong pagkatigulang o pagkahamtong kita makabaton og mga bililyong kasinatian nga makahatag sa dungag nga kaalam. Sa Job 12:12 ang tigulang maalamon ug maayo ang panabot. Proverbs 16:31 ang buhok nga ubanon nga tungod sa pagkatigulang mo'y usa ka matahom nga korona ug ganti sa matarong nga kinabuhi. Ngayon bitaw sila na ayaw ibtan ang uban kay sign of wisdom na. Tinuod na. Busa kanatong mga Kristohanon ang pagkatigulang usa ka kadaugan, dungog o pagkabalaan.
Wala kini nagpasabot nga bisan pa niana kung magtigulang na kita, dili na ta matandog sa sala. Ang pagkatigulang wala maghimo kanato nga dili madutlan sa temptasyon sa sala. Tungod ba kay mas tigulang na tao, mas maalamon o mas daghang kasinatian, dili na ta makahimog sala. Sa Bisaya pa, sukwahi kini. Dako ang posibilidad na mahimo kitang mas garbuso or mas egoistic. Nakita na ning daan ni Pablo nga basin mapakyas ang mga hamtong nga mga lalaki didto sa Kreta. Sa unang panahon pa, nakita na ni og hantod karon kini nagpabiling matuod. Mao iyang gisuwatan si Titus, bisan bata pa siya nag-ingon sa bersikulo 2, tudloi ang mga lalaking hamtong nga magkalma, magmaugdang, magmalig-on sa ilang pagtuo, paghigugma, ug magmalahotayon. Sa kadaghanan ang pangidaron usalang ka numero, edad o panagway, apan kanatong mga Kristohanon, gihagit kitang muhamtong diha kang Kristo nga atong Ginoo. Unsaon nato pagbuhat ni? Sundon lang nato ang instruction ni Pablo. Una, kinahanglan kita adunay pagpugong sa kaugalingon. Ug sa mubo pa nga pagstorya, magkalma. Paglikay sa sobrang kasuko, paglikay sa sobrang matang nga makadaot, sobrang kaon, ilimnon, bisyo, gastos dire, gastos didto, pagbati, pagkontrol sa tanang butang. Ato bitang madunggan nga age is not how old you are, but how many years of fun you've had. No? Nanay mga tumadunggan. Sa batanon pa kita kanuna itong ginahuna ang nga kanang mga paglingaw-lingaw. Ang kalibutan nagtudlo kanato nga ang kinabuhi mubo. Mao atong tagbawon atong mga kinabuhi. Life is short, might as well make the most of it. Sa mga batanon mayon og YOLO, no? You only live once. So, enjoy. Mahitungod kini sa pagtipon sa mga kabtangan ug material nga mga butang, pagdayeg ug kalampusan. O bisan unsang makahatag kanato og kahayahay ug kalipay. We are so full of energy that we want to accomplish all of these things in a short period of time. Kung kita ana sa kasuko o mabikil o kung dili ta dayon matagad sa uban, kita dali matintal sa pagbalos. Moreklamo, mag-stress out. Usub ito kaya nang sa YouTube ron kanang gitawag nilag Karen, no? I want to talk to your manager. Ana dayon. Dili ta paangkalsi. Nabitaw ko'y senior sa una, uban-uban ko niya, bisag asa siya. Mahadlok na ko og pasulod nami og mga parking space kay basig di siya mailhan sa security guard. Masinggitan gyud ang security guard og di siya mailhan. Pila ka tuig mo sige uban-uban na kayo kusog mo gulihon. Murag basig maingunahan ni pugko. Kalugayano. Basig matakdan tani. Apan dili kini ang gi-expect gikan kanato. Kinsa ba ang labaw na mas ehemplo sa pagpugong sa kaugalingon kaysa atong Ginoong Hesukristo? Kinsa uban sa dili hitupngan nga pagpugong sa kaugalingon, wala nagpakita og bisan gamay nga kasuko sa iyang pag-antos. Giantos niya ang tanan tungod sa iyang kadakong gugma alang kanato. Iyang giantos ang labing dakong pag-antos nga dili nato ma-imagine. Sa bug-os nga pagdawat, nagunahuna siya dili sa iyang kaugalingon apan kanako ug kanimo nga mao ang ang pinaka-importante samtang iyang giantos ang tanan didto sa krus. Arong hingpit ang atong kalawasan. Sa atong pag-advance sa atong pangidaron, magmalaumon kita sa pagsusi sa atong kinabuhi. Sa pagpili sa atong mga gubat, di na ta patakag apil-apil diha kung tay labot. Og paghatag og bilis sa relasyon sa mga taong labing importante kanato. Gipahinumduman kitang ni Pablo nga magmabuot, disiplinado, ug maglikay sa pagpatuyang sa kaugalingon diha sa atong mga kinabuhi. Kini ang mata nga kinaiya nga kinahanglan nato ipakita sa atong mga sumusunod sa mga young people.
Ikaduha, kining giyon magmaugdang. Medyo bugat-bugat ni. Sa English, gitawag nila giyon ni nga dignified, no? Ang kalidad og takos sa dungog ug pagtahod. Kaning mga pagbugal-bugal, pagpamalika sa dili maayong mga pulong, ngunit mga pipila nga angay dili angay sa usa ka idaran. Ang tigulang nga Kristohanon nga lalaki gitudluan sa nga kanunay angayan sa sinultihan ug binuhatan. Kaya nakita na og nasinati nato ang unsa gitanyag sa atong mga kinabuhi, likaya nato ning bisan unsang mga butang nga walay hinungdan. Siyempre wala nagpasabot nga ang mga UCM serious ra pod kaayo. Makadungog pud ta og mga joke, no, sa gikan sa UCM. Importante nga dili ta magpatuyang sa mabaw na panag-istoryahanay. Apan unsa ang buhaton nato aron mahimong dungganon o dignified sa presensya sa Ginoo? Ang bahandi ba? Ang titulo, paghuman sa atong pangalan, ang pagka-doktor, pagka-matutudlo, pagka-pastor ba makahimo natong mas respetado? Samtang nag-research ko para sa dungganon nga mga lalaki nga gi-mention sa Bible, duha ang common nila tanan. Sila mainampuon og masulundon sa Dios. Si Joshua nagampo sa Dios ug misunod sa sugo sa Dios sa iyang gigiyahan ang mga Israelita padulong sa yutang saad. Si Noah gibiyay-biyay apan siya nagpadayon sa gibiyay sa pagbuhat niya sa dakong arka apan siya mainampuon og nasunod sa sugo sa Ginoo. Si Job nga sa iyang kaagi, sa iyang pag-antos, siya gibiyay-biyay usab og siya nagapadayong mainampuon sa Dios bisan sa iyang pagkaalaot. Si Pablo kinsa usa ka lig-on nga sumusunod ni Kristo mituman sa Dios hantod sa katapusan niyang gininhawa. Kaya naman ko sa akong amahan, anto kanang karaan to. Ampo, buntag, pagmata, ug una matulog. Yan napay himnal. Sa kanya akong pamilya karon, kaya na mo nga magampo una matulog. Yan una matulog, mag-open og YouTube. Dahil na yung mga kanta dito, sabayan na mo kanta. Pero usually sa pabuntag, di na may magkadungan o pagampo. Yan, nahinamduman ako, na yung panahon sa gagmay pata, musabay magdungan og ligo sa amahan ako. No? Hinamduman ako nga, napansin ako, una siya maligo, una niya ibubo ang una niyang kabo, magampo. Nalimta naman po na ako to, kaya nagkaulitaw na ako, di naman may magdungan o ligo. So akong giingnan akong anak-anak nga experience. Ingon niya akong ulitaw na, wala naman tagagamit og kabo ron, dad. So, diha kang Kristo, dili ang atong kahimtang edukasyon o posisyon na maghimo kanatong dungganon, kundili ang pagkamainampuon ug masulundon sa iyang mga sugo. Magpabilin kita nga magbinantayon sa atong pagampo ug magmasinugtanon sa Ginoo bisan sa nagataas na ang atong pangidaron. Ikatulo, kinahanglan kita magmaligdong o sa English sensible. Ang usa ka maligdong nga tawo gihulagway na kaning praktikal, makatarunganon ug maalamon sa mga desisyon sa kinabuhi. Ingon bitaw sila uban sa edad moabot ang kaalam. Unfortunately, dili ni tinuod sa tanang panahon. Usahay mo taas lang ang edad, walay kaalam. Uban sa tanan nga leksyon ug kasinatian sa kinabuhi, nga gihatag sa kinabuhi kanato, samtang kita katigulang, kita kinahanglan nga ana ay pagkupot kung unsay matarong diha sa Ginoo. Sama sa ginaingon sa panultihon, ang kasinatian mo ang labing maayong magtutudlo. Apan aduna pay mga kaigsunan nga bisan sa ilang katigulangon, napakya sa paglambo sa hunahuna og espiritu. Nga kulang gihapon sa pagkontrolar sa ilang mga instincts ug mga tinguha ug kinsa nagpadayon sa paghimog mga binuang o daw sa walay direksyon nga mga desisyon sa kinabuhi. Aron mahimong maalamon nga Kristohanon, kinahanglan natong sangpiton
ang gahom sa balaang espiritu nga anaa uban kanato. Ang balaang espiritu magalamdag kanato sa pag-ila tali sa husto o sayop. Pag-ila sa kabubuton sa Dios kanato. Og paglikay sa kinabuhi sa mga litag o kapiligiruhan. Kinahanglan nga kita adunay hingpit nga pagsalig sa Ginoo ug mangita kita sa iyang presensya sa tanang panahon. Sa Proverbs 3:5-6, salig kang Jehova sa tibuok mong kasing-kasing, ayaw pagsalig sa imong kaugalingon ug pagsabot sa tanang nimong mga dalan ilha siya ug siya magatulid sa imong mga dalan. Yes, atong pangitaon og ilhon ang Dios sa tanang panahon, kay ang Dios lamang ang tinubdan sa kaalam ug pagsabot. Ang Dios nun nga tigulang, sa una maglisod, dili kita mo mention na ning tigulang kay masakitan. Sa palengke mayon sa tawagan na lang kog kawatan ay lang ng tigulang. Pero ang Dios nun nga tigulang nga lalaki ug mga babaye. Kinahanglan usab adunay himsog nga espirituhanong gugma. Gugma alang kang Kristo o gugma ngadto sa uban. Kini labaw nga gipakita ni Pablo, gidiscuss ni Pablo sa 1 Corinto 13. Siyempre dili nato gusto nga magkatigulang ta nga init og ulo. Kanunay mugot ang nawong, kritikal sa uban. Dili ba ingon nila dali na lang daw mahiubos ang tigulang? Dali mangluod. Mo bitaw na nga kung magsuko-suko ka, ingnon ka nga ayo pag tinigulang. Magtigulang kita nga dili sa puton. Dali makig-uban, buutan, matugtanon sa mga palasonon sa sag-usa ug mas mapailubon ug mapinasayloon. Ato na nang huwag tangon ng stereotypes of being old, no? Ang irritable. Ato na nang hulaon, isip mga Kristohanon. Hinumdumi, nga wala kita mahigugma tungod sa atong gibati, nahigugma kita, kay mao kini ang gisugo sa Ginoo. Sa katapusan, ang pagkatigulang diha kang Kristo, nagpasabot nga kita kinahanglang mahimong modelo sa lig-on ug paglahutay. Tungod ba kay tigulang na ta, nagpasabot nga magtinapulan na lang, o maghulat na lang sa panahon nga moabot ato ang panahon. Yung nga humanamana nga nabitaw mga young people. Dili. Hinunua si Apostol Pablo mitudlo kanato nga aktibong molahutay sa hagit sa kinabuhi. Bisan pa man sa hagit nga dala sa pagkatigulang. Bisang nagkaluya na atong mga lawas, ang atong espiritu kinahanglang magpabiling lig-on ug lig-on hantod sa katapusan. Kini ang mga instruction ni Pablo, importante ug bililhon. Nganuman tungod kay isip mga hamtong nga membro niini nga simbahan uban sa mas taas nga panahon nga kita naglakaw uban sa Ginoo ug espirituhanong pagkahamtong nga atong nasinati, kita responsable sa pagpakita sa mga batan-on sa dalan sa pagkamatarong. Manang sa bersikulo 1, mingon si Pablo, yung gisugo si Titus, itudlo kung unsay nahiuyon sa maayong doktrina. Kini nagpasabot nga ang atong pagtulunan kinahanglan nahiuyon sa maayong doktrina. Nahiuyon sa kamatuoran sa Dios. Sama sa kita na balaka sa pisikal natong panglawas, ang Ginoo usab na balaka o manalipod sa espirituhanong kahimsog sa iyang simbahan ug mga miyembro. Isip mga hamto nga miyembro ni ining iglesia, kita gitahasan sa pagsulti ug pagtudlo sa mga sumbanan sa pagkinabuhi uyon sa kamatuoran sa Dios. Kinahanglan natong hinumduman nga ang kalibutan nagahukom kanato dili pinaagi sa atong relihiyon o ato ang espirituhanong pagtuo. Ang kalibutan, ang atong mga silingan nagahukom kanato pinaagi sa atong batasan. Atong batasan. Busa si Pablo naghatag kanato niining mga punto aron sundon
o aron mahibala nato kung unsaon paggawi o pagkinabuhi ingon nga mga maayong saksi ni Kristo. Kung magkinabuhi kita layo sa kamatuoran sa Dios, wala lang nato gipasipad-an ang pulong sa Dios, kundi mawala usab ang kredibilidad sa atong pagtuo. Mga kaigsuonan, ang pagkatigulang, ana-ana, sukad sa atong pagkatawo, kini usa ka kamatuoran nga kinahanglan natong ilhon og dawaton. Uban ang kalipay sa atong mga kasing-kasing. Ang matag panahon sa atong kinabuhi, usa ka mahinungdanon ug usa ka matahom nga panahon sa pagtubo, sa pagkat-on, sa pagbilin og talagsaong kabilin ngadto sa atong mga younger generation. Magtinabangay kita sa usag-usa nga mag-edad uban kang Kristo pinaagi sa kanmo ni mga punto. Pagkalma sa tanang butang, magmaugdang o dungganon sa pulong ug mga buhat, magmalig-on o sensible sa atong mga desisyon, ug magmalig-on sa pagtuo sa gugma ug paglahutay. Ato kining ikinabuhi ug pag-abot sa atong ulahing katuigan, ug makasulti kita sama sa gisulti ni Pablo nga nag-ingon, gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampiangan ko ang akong pagtuo. Amen. Dadaa ang tibok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa malipayon gayud ang mga panalangin. Atong kaon ang atong mga halad.
magampo kita. Salamat o Diyos, nining grasya ug mga panalangin ng mga mo kini ang mga tipik sa mga kinitaan sa atong imong mga kanakan ni Sulon. Among ipasalamat ni kaliman ug among gihayong nga panalingan mo kini. Kay kini mo makahatag og kalambuan sa imong pasan dinhi sa imong gingharian sa yuta. Salamat ining tanan naman. Mga kini among pag-ampong pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong nadungog ang mensahe sa Dios pinaagi sa iyang anak, ang pagkakalma, pagkamaugdang, o ang pagkamatinud-anon diha kaniya. Samtang magawit kita sa himno sa pagdaig, ang altar abli alang kanato adtong muduol adunay mga pagampo. Ato kining himuon samtang itang tanan nag-awit. Rise up, O men of God, have done witness of things. Give heart and soul and silent strength to serve the King of Kings. Rise up, O men of God, His kingdom carries strong. Bring in the day of brotherhood and the night of love. Rise up, O men of God, the church for you doth wait. First in the equal to His sons, rise up and make their grade. Lift high the cross of Christ, tread where His feet doth trod. As brothers of the Son of Man, rise up, O men of God. Magampo kita. Tinuod gayud o Dios nga ang kalibutan, among silingan, among kauban sa buhat. Among kauban sa mga buhatan. Nagtanaw ka namo diha sa among panggawi o pamatasan. Sila nagtanaw kung unsay among paagi sa handle sa matag sitwasyon sa kinabuhi. Sila nagtanaw unsay among mga responses. Ingon nga mga magtutuo. Busa man salamat o Dios sa imong mensahe na pinaagi sa sulat ni Pablo nga tukang Tito. Nagpahinumdum usab kanamo karon pinaagi sa imong mensahero. Importante gayo di ay umulon ang among pamatasan nga mahimong magpadayag sa imong presensya dinhi sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga imo kaming gipahinumduman, imo kaming gihagit, ug imo kami karon nga palihukon pinagi sa gahom sa balang espiritu. Nga matag usa ka namo magsulob gayod ni anang pamatasan nga nagapadayag sa among pagkakristohanon. Liguna sangkapa ug himuang ang matag usa ka namo labi na ang kalalakinan sa pagpangulo ini nga simba kauban sa mga kababayen-an na mahimo kaming modelo o Dios sa pagtuo ug modelo sa pagkinabuhi. Dungga o Dios ang among mga hangyo, ang among mga pag-ampo. Dungga o Dios ang pangaliya sa tibuok nga iglesia. Alang sa kalinaw
alang sa among mga kaligdong kakalma o pagkamatinud-anon. Ug itugot nga kanunay kaming mahimong dugtong kanimo diha sa pag-ampo. Dungga o Dios sa mga pag-ampo ni ining nagaduol karon kadtong naa sa ilang mga lingkuranan ug bisan niya sa ludhanan ug kadtong naa sa ilang mga panimalay Ginoo. Ikaw nahibalo sa among nahunaw kasing-kasing, sa among mga tagdunon sa kinabuhi, sa among mga kabalaka, ug tanan among isalig tungod kay nagtuo kami nga diha kang Kristo nga among Dios ug manluluwas makabaton kini sa katin-awan kundili manugaling sa kasulbaran. Sa ngalan ni Ginoong Hesus kini among pag-ampo. Ang kaligdong sa Dios, kalig-on ug ang pagkamatinud-anon maanaa kanato karon og sa tanan nga panahon. Amen ug amen. Mayong buntag sa tanan, malipay yung USM Sunday and Biggest Coin Sunday. Gihangyo for those who are able nga sa